Guys, maayong buntag. Ako na pud ni si Ruby Probinsyana. Karon guys, naanami diri sa ibabaw sa among gipuy-an katong akong gijagingan sa una. So nimbalik mi ron kay akong giubanan akong anak. O ni guys, ngit-ngit pa mininggikan sa amo nagpahuway silang duha kay kuan lagi kanang angaton lagi kay niya kay ng kalsada. So karon padung na pud mi dito sa kinaibabawan jud nga kalsada. Maghulat mi sa adlaw nga mo tunga. Wala pa siya mo tunga guys kay kuan pa, so alas 5 pa kapin, wala pa siya. Wala siya mo tunga diha oh. Kauban akong panganay. Dali mo diha, di na dyan mo makasaka. Huwag mo nagali ko. Hala ni iro. Kung siyang giumanan kanimo niya akong panganay nga anak. Nya wala mo ba nang among prinsesa kay kuno niwang kuno siya. So dili siya maka kanang laging dili makasaka diri sa kalsada. Kay ako to giuban sa una sige magpabamas ang likod. Nya di naman ako kaya na siya na ubahon good kay dako na lagi. So wala kami na amiga lakaw rami kay kuan kanang ang atong lagi ning kasada. Karon pagkakal maka. Mana siya guys, nindot kay diri guys. Kay ang kasada pod kanang paliko-liko. Unya kuan pa jud siya kanang kuan lagi kanang sa amo apa sa buhol tungason. Inya lapok. Inya magbantay ka kay lapok. Kuan kanang ana ba kani sa Cebu naman kuan amo kay kuan man kanang tukaron di ay. So diri ila ha tunga angaton. Daghan kay mga words bitaw sa Bisaya napoy tungason, angaton, kanang samua kanang tukaron. Daghang klaseng mga kuan ba salitang Bisaya. So ngayon pwede rin ako magtagalog dahil Tagalog din ako, pero yun nga yung gusto ng tatay namin na magbisaya ako. Gusto pa nga niya yung Bisaya talaga. Yung Bisayang Bisaya. Yung buhol-bujol-bujol. Nawahi na akong anak guys. Hoy, magdali diha. Okay. Murag layo-layo para maning atong lakon. Dili guys, maglakaw ra ka. Magtulo na imong singot kay malagi ng tungason, angaton, sus tukaron, sus Ginoo ko daghang istorya. Ano sa Tagalog naman? Akyatin. Akyatin daw sa Tagalog. Akyatin yung bundok, ganon pala. O nga pala sa Tagalog daw, aakyatin namin. So, yan. Maganda kasi din dito mag lakad-lakad dahil yun nga, maganda yung view. So, napakaganda talaga. Parang alis yung stress mo. Mount Everest. Mount Everest daw to. So, mayroon pa talaga yun. Hinintay pa talaga namin na lumabas yung araw.
mag-sunrise. Oh, hinintay pa namin. Sunrise na buntag na. Wala pa nga yung sunrise. Hinintay pa namin yung sunrise. Okay, sakto na kuno. Ayun na, naksakto na. Uy! Sabi niya, tama na daw. Hindi na niya kaya. Ayun o, gusto na lang umuwi. So, padung namin dito sa kanang akong gipicture-picturan. Ano na siya dito, guys? Kuan, samot na siya ka. Kuan ka nang angaton kayo na siya. So napad yung lugar nga grabe jud siya ka. Angaton jud ka nang tungason jud siya. O yan. Oh, bilisan mo. So pala padung na mo gawas ang adlaw. Naginahinay na siya o gawas. Ano, hindi makaangat? Ano yan, para pumayat. Wala, wagsap. Oh, tinan mo, umupo na. Iwan ko, nasaan yung araw? So, mauni akong picture-picturean sa una, jogging ko. Ano siya, guys? Yung isa, hindi na makaangat to. Wala na, nagre-reklamo na yung anak ko. Dahil first time niya pumunta dito. Yan, nagre-reklamo na siya dahil sabi niya hanggang doon lang daw kami. Hindi pa nga ito nangalahati, guys. Mayroon pa talaga dun sa pinaka taas. Ayan, guys. Palabas na yung araw. Yan na siya, palabas na siya. Ganun, guys, ka taas. Ayan na, palabas na siya, oh. Yan na, tutuloy na naman kami dito. Yung haring araw. Yan, palabas na siya. So, ayun. Makbay na sa papa niya. Ayun na, humawak na sa papa niya. Paano kaya yung isa kong sinama namin? Yun, ito yung kalsada na napaka siya, tarik. Ay, tarik pala yun pa. Alin? Di ah. Saan na sigurias dyan? Di ah. Ay, oo, may sigurias pala doon. Kaso lang, parang namatay yung sanga. Yun doon nga. Ayun ba yan? Namumutla na siya. Ayun, guys. Nakarating din kami dito. Grabe. Pag first time kang pumunta dito, mananakit yung binti mo. Ayun, guys. Ang ganda ng bundok. Pero yung bundok na pinupuntahan ko dati, hindi yun dito. Sa yun? Dalagit. Napakaganda rin doon. Ano siya, guys?
diri sa pinaka babaw na. So naanay adlaw. Picture rin sila diha guys. Kay nindot jud kay sa guys diri tapit sa babaw. Ano siya guys. Kami padung na pud nimo. Tugbong karon maglisod na pud ni unsa una mo. Ang tugbong. Oh. Grabe tugbungan na gud ni siya guys. Sus kay wala salida lagi namo diri o kani o picture lagi. Ako naglisod na pud ko. Susud kayo. Mas ayo pag inag-angat pero inagnaog na. Sabi na. Wala hindi jud kaya sa akong prinsesa mo ari. Basta mo yung mag-jogging ko or mag-picture this babaw, dili dito siya mauban. Nanami diri paliko na murag layo-layo jud ang kalsada basta imujong subayon ning kalsada diri. Nindot kay island guys. A few moments later. Tuara, kapoy mandi ay. Ako gising solo pa jud ko riya kani ko nakakaya. Waso. Ika. Ano na? Pit na guys, kasada. Guys, abot nami diri sa balay guys. Daghang salamat guys sa mga ning tan-aw sa akong mga video ug sa mga tanang wala pa naka-subscribe ug wala pa ka tan-aw. Subscribe na. Daghang salamat. Amping tanan. Happy Sunday.